Sige. Excited jud kay mo ha. Losyo, andam-andam na diya. Aw, andam na ko, oy. Oh, maayo ka nang laag mo diri sa balay na ako istorya ninyo. Saan po na Maria, katawanan na dili. Oh, katawanan ni oy. Sa man ko. Grabe, sige na. Sige, paminaw mo ha. Nay duha ka bang amigo nga puros buang. Ngayon, di karon iingon ang buang uno. Bye. 5 plus 7. What? Oh, ito bang ang buang dos? 5 plus 7? Kasayon ana? 10. Ni katawa ang buang uno. Karon natingala man ang buang dos nganong ni katawa ang buang uno. Oo. Oh, nganong ni katawa mang kabay? Dito bang ang buang uno? Aw, abi na ko. Di ka kabalo. Di ba buang sang duha? Wala na. Ako istoryang katawanan. Nay duha ka mag-uyab, nag-istoryahan nay. Nya dayon clear unsa pud nang istoryahan? Pagani ni katawa na ka. Niingon ang babae, "Dong, kung makasal na ta, makabiya kag sigarilyo." Niingon ang lalaki, "Makabiya lang ga uy, nganong dili good?" Ni ana ang lalaki. Tas niingon ang babae, Sa inom, ana pud ang lalaki. "Yes lang ga." Niingon ang babae nga, "Sa laag." Ingon pud ang lalaki nga, "Sa biyaan." Oy, ana siya. Niingon ang babae, "Unya, unsa pa may kaya nimong biyaan?" Ingon pud ang lalaki, "Bisan pag ikaw, kaya na kong biyaan." Nabiyaan na dili yan. Kasi ang clear. What? Wala na inyong istoryang katawanan sa muang duhang Lucio karon. Sige daw, Di nakatawanan ron Oh, na. bantay bitaw na ha. Sige daw. Sige, makita ninyo ni Ron. Tindogi Lucio, tindogi. Oh, tanawa kami ha. Lucio, wa pa kita nagsugod gani, nangatawa na sila. Gani, nangatawa na sila. Gaya po na doon pa weeks, oy. Gani no, daghan kay advertisement. Sige. Excited jud kay mo ha. Lucio, andam-andam na diya. Aw, andam na ko, oy. Naay mag-ama. Ang amahan usa ka sundalo. Gusto po niya mahimong sundalo ang iyang anak. Ana unsa man ni si Dudong Pawik soy, nasige na lang magsundalo. Sige na sundin na. Nasige na dugay lang kayo ba? Sundalo. Misulti ang amahan sa iyang anak. Mao na kung gusto nimo na mahimong kang opisyal sama nako. Isog. Dili mahadlok o gubat. O tanawa, imong lawas sa sige nimong jaging kada buntag. Gahi na kayo. Dagko na kayo kang mga bukton og dughan. Mao na gusto nako na anak usa ka tunay na lalaki. Mura magtiki si Lucio. Ayaw mo sige pangatawa diya, wa pa kay minahuman? Kasabot! Yes, sir. Louder! Yes, sir. Sundalo na pala si Lucio. Louder! Yes, sir. Stand straight! Ang grabe ka street oy. Tiger look! Tanawa imong tiyano. Puro pandesal. Gahi na kayo. Akong pitambi. Ano ba yun? Ano istoryang katawanan? Galing nga oy.